Mayong buntag sa atong mga kahigalaan, sa atong mga kaigsuonan diri sa church o usab sa atong mga kahigalaan diha sa nagkakalain-lain nga dapit nga mahimong makabot nato pinaagi sa social media, no, diha sa Facebook ug usab diha sa YouTube. Atong gipaabot mga higala ang ato ang mga pagpanghinaot nga naata karon sa maayo nga kondisyon kauban sa Ginoo o madasigon ta nga magahimo sa atong mga katungdanan sa atong mga buluhaton. Adlaw karon mga higala nga Lunes, pitsa 20 sa Pebrero, no, o karon ni kabuntagon mga higala nakahigayon kita sa paambit sa pulo sa Ginoo. Pila na ka mga adlaw wala nato ni mahimo ning pagwali sa pulo sa Dios tungod lagi kay namutang pod nga naapod ta sa ato ang mga kabisihan nga mga buluhaton kay naa magitay mga responsibilidad lagi sad, no. Unya kining pulong sa Dios magigala mao magid ni ang nag-una natong katungdanan ini kinabuhia. Pero usahay man lagi do na magid sa puy importante kayo kay di mo pud pwede mga higala nga dili nato i-balanse ang ato ang sitwasyon kay naa pa man pud ta karon dinhi magud mga higala sa gitawag og unod nun na panginahanglanon nato. So kinahanglan og balanse kay aron nga dili sad ta mahimo nga matikwang, no, ang ato ang kwan pagpuyo nini ibabaw sa kalibutan, no. Karon mga higala ato karon nga topic nga hisgutan mao gyud ang pagpalig-on sa mga kamatuoran mahitungod sa mahinungdanon ining kaluwasan nga masabtan gyud sa tao. No, kay kini pulong magud mga higala nga kaluwasan permanente na ni ug halos nato ning madunggan pero dili pa gihapon makatch up mga igsuon ang lintunganay nga kahulugan ini tungod kay dunay daghan pud kaayo nga mga nagahatag pud og mga pagduha-duha nga mga pulong, no. Do na kay di magud mga igsuon gud kay isa ray mga nagawali ining Biblia mo na nga do na puy uban nga nagawali pod og nagaupos mahitungod ining kaluwasan nga mao'y hinungdan ngano nga si Kristo mianhis kalibutan tungod ana. So unsa man ang kining gitawag og kaluwasan ug kanunay nato ni mga higalang ibalik-balik ug daghan ang higayon ug mga bersikulo nga atong gipadayag nga nagpasabot gyud ining kaluwasan. Og dunay uban nga nagahatag usab sa ilahang pagpasabot nga ang kaluwasan mga higala temporaryo. Ug aduna po'y nagabatbat nga ang kaluwasan kalabuton pa sa tao mo na nga magapaningkamot sa pagbuhat sa mga gitawag og mga ordinansa nga gipatuman diha sa mga kasimbahanan sa tumong toyo aron makabot sa usa ka personalidad ang iyang gitinguhang kaluwasan. So mao na nga ilang ipasabot nga ang kaluwasan makabot sa tao pinaagi sa maayong binuhatan, pinaagi sa pagpaningkamot, sa pagtuman sa nagakalahi-lahi nga mga kalagdaan nga gipatuman sa tagsa-tagsa ka mga kahugpungan kun ino nato mga grupo o relihiyon nining ibabaw sa kalibutan. Pero ang tanan mga higala atong nakita nga ang tanan atong pagpanlimbasog o pagpaningkamot sa tumo nga ato lang gyud nga makabot o mabatnan ang kaluwasan mahimo kining tanan nga walay kapuslanan kung ang maong mga pamaagi mga igsoon wala gid na hisubay diha sa kining ni ang unsay gisulti sa Dios kay kun ang maong pamaagi dili gani iya sa Dios mamatay na lang kaniya mga higala nga wala gyud kay paglaom sa imong kalagnon nga kahimtang. Karon atong tan-awon mga higala unsa may gibutyag ni Ginoong Hesukristo aron ang tawo magkaangkog kaluwasan. Kanang pulong kaluwasan mga higala ambot ipasabot ana dili makaadto sa impierno kanang makalikay ka ba sa pultahan sa impierno. Kanang nga mamatay ka ang imong kalag dili mo langoy sa kalayo. Mo na ibot ipasabot anang pulong kaluwasan.
Kay ang pagsabot magud sa uban mga higala nga ang kaluwasan imo lang nang mabatnan pag makaadto na ka sa langit, mo makaadto na ka sa gingharian sa Dios. Ang tao kuno makapanigurado nga sinaluwas na kanang tuwa na siya dito sa gingharian sa Dios. Mao nay mga pag-interpretar sa uban. Mao nay pagpasabot sa uban. Muna nga mingon sila dili pa ta makapanigurado anang kaluwasan kay buhi pa manggud ta. Unya ra ta kapanigurado anang kaluwasan ug mamatay na ta. Ang tinuod mga higala mao ni nga kung dili gani ka kapanigurado sa buhi pa ka, samot nagmamatay ka. Kaya nag-ingon ang Hebreano 9:27 higala, nagimbutan ang tao mamatay sa makausa unya din tapos mauna na ang hukom. Karon ibutang ko, kung wala nimo maangkon, wa nimo mahibaw-i ang kaluwasan ining kinabuhian. Karon inig kamatay nimo kay hukmanay naman to. So, lisod pud kayo mga higala siguro na unaon nga dito pa ka mahibalo sa hukmanan nga maimpierno di ka. Wala man nagsulti ang Dios mga higala nga unya ra ka makahibalo, unya ra ka makaangkon sa kaluwasan ug mo atubang nga kasukmanan sa Ginoo. Wa man nag-ingon man Dios higala nga unya ra ka masayod sa kaluwasan inig abot nimo sa hukmanan. Hinoon ang gibutyag mga higala sa ni Ginoong Hesukristo 2000 ka tuig na ang milabay. Kung imong basahon mga higala ang Lucas, si Kristo gasulti ini. Sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 10, nag-ingon si Kristo kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas ni atong nangawala. 2000 ka tuig na ning mga pulunga mga higala milabay. Ang milabay, 2000 ka tuig na ang milabay. Si Kristo sa iyang pag-ani sa kalibutan, ang iyang gisulti mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug sa pagluwas ni atong mga nangawala. Buti pasabot adto pang panahon ni Kristo ang kaluwasan gikatanyag na. Pero gikasubo na to mga higala hangtod sa pagkakaron. Daghan kayong mga tao mga higala nga wa pa gyud makapanigurado sa kaluwasan. Ang rason nganong wala masayod sa kaluwasan tungod kay sila mga higala nailad sa gitawag og dili mao nga mga baruganan mahitungod ining kaluwasan. Kay daghang mga tao nga higala dili sila buot nga ang tao makapanigurado sa kaluwasan. Kay ang ilang giunahuna nga kining kaluwasan mahimo ning usa ka dako kaayong puhunan sa pagpabaha sa gitawag higala og ganansya mga higala nga mao ang mga salapi, no? Mo na ilang giunahuna nga ang kaluwasan usa ni kadako nga minahan alang sa usa ka dako nga ganansya. Muna nga dili nila tudloan ang mga tao nga masikasigurado sa kaluwasan kay ilang giuna-una nga kung ang tao kuno makasigurado sa kaluwasan basig muundang nagsimba kay nakasigurado na gud. Muna mga higala ang usa ka haguka ug mubo kayo nga pagpanabot ini gitawag higala og pagkakristohanon, kini gitawag og pagtuos Ginoo. No, mo na nga matud pa nila kung atong tudloan sila ining kaluwasan, kasiguruhan sa kaluwasan, basin unya hinoon ug wa nay mosulod sa simbahan kay nganong mosimba pa man nga naluwas naman. Aw dili na mao mga higala ang dili na sakto mga higala nga panghuna-una, pero labaw sa tanan sila nga nakabaton anang maong mga filosofiya mga higala mahitungod sa kaluwasan. Miturok na sa ilang panumduman tungod kay wala man gid pud sila maluwas gud. Karon diri ta, unsa man mga higala ang gibutyag sa kamaturan mahitungod ining kaluwasan nga og ni Kristo pa sa atong nabasa kay ang anak sa tawo mianhi aron sa pagluwas, aron sa pagpangita og pagluwas sa mga nangawala. Unsa may dugang nga pagpanghimatuod ini mga higala diha sa balaang kasulatan. Kanus agi sa usa ka tawo maangkon ang kaluwasan. Kining gitawag mga higala, kining kaluwasan mo nang gitawag kasayuran nga siya dili na mahimong mahilakip pa sa makalilisan nga silot sa kalayo. Mo na kung ikaw nahibalo ka nga mao ni ang paagi sa Ginoo nga dili na ka mahiadto pa sa pagkahinukman sa silot, ang kahulugan ana mga igsoon sa tiningog nga pagkasulti gitawag kag luwas kay ngano man nasayod man ka nga dili na ka mahilakip pa. Karon kanus man nato mahibaw ina nga dili na day ka mahilakip anang gitawag og makalilisa nga silot didto sa nagadilaab nga kalayo.
sa walay katapusan. Ingon pa mga higala sa ikaduhang Korinto kapitulo 6, magsugod kog basa sa bersikulo 1 lahos ta sa bersikulo 2, matud pa din ni mga isuon ni Apostol Pablo. Ingon pa niya, nan kami ingon nga mga magbubuhat uban kaniya naghangyo kaninyo usab nga kamo dili magdawat sa grasya sa Dios diha sa kawangan. Iyo siya mag-awhag ko ninyo. Kaya doon ay may mga tao mga higalang na midawat kunuhay kang Kristo, pero ang ilang pagsabot mga higala sa pagdawat kang Kristo kakawangan. Ngano man? Muangkon nga Kristohanon pero dili lang mo siguro sa kaluwasan kay matud pa nila buhi pa maguta. Mo nang ingon siya kung nag-awhag ninyo nga dili kamo magadawat sa grasya sa Dios diha sa kakawangan. Kay doon ay may mga tao mga higala, ako mutuo ko nga si Kristo Jesus makaluwas. Pero pag ingon mo niya karon luwas na ba ka? Aw dili patam luwas kay buhi pabiya ta. Kana nga klase sa pagdawat mahitungod ni Kristo higala sa iyang kinabuhi kawang na. Wa nay pulos maimpirno na, paimpirno na nga klase sa pagsabot. Kay unsa man ay mga higala sa bersikulo 2. Kay siya nagaingon ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan. Ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagatabang kaninyo. Mo na giingon ha, ang isyu diri higala may kalabutan gyud sa kaluwasan. Padayon no kog basa. Tan-awa karon mao ang panahon nga gikahinangpan. Kanang pulong mga higala diri nga giingon, tan-awa karon kanang pulong karon nagpasabot karong orasa, karong adlaw, karong mga higayuna nga nakadungog ka. Matud pa niya balik kong basa. Karon mao ang panahon nga gikahinangpan. Tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Dili day higala nga unya ra kag mamatay. Dili day mga higala nga ang kaluwasan mapanigurado sa taos usa ka tawo unya na pag-atubang niya sa hukmanan sa Ginoo. Dili na. Sayop na higala nga panabot. Ang kaluwasan mapanigurado sa usa ka tawo karon nga buhi pa siya. Kay ang kaluwasan mga higala, ang gitanyagan sa kaluwasan dili ang patay. Atong mabasa mga higala, Juan kapitulo 1 Juan kapitulo 5. Magsugod tagbasa bersikulo 11. Unsay giingon dinhi? Matud pa sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 11. Og kini mao ang pamatuod nga ang Dios nagahatag kanato sa kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon mga higala buti pasabot ana kapasayloan sa sala. Kung moingon gani kag kapasayloan sa sala, meaning na ibot na ug nahuslot na gikan kanimo ang maong tunglos kamatayon nga dayon. Buti pasabot nga wala na kay labot sa impierno. Mao na ang gibasabot anang kinabuhing dayon. Kay ang impierno mga higala gitawag siya kamatayon nga dayon. Kanang pulong kamatayong dayon, ang buti pasabot ana mga pag-antos ug kasakit nga walay kinutuban. Mao na mga higala ang buti pasabot anang kamatayon nga dayon. So iyon siya diri higala padayon kog basa. Og kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Kanang kinabuhi mga higala nga dayon nga buti pasabot anak, kanang kinabuhi o kaluwasan nga dili nakamuadto pa sa impierno, makaplagan lang na nimo nganha kang Kristo sa anak sa Dios nga ingon diri mahitungod matud pa diha nga og kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak, no? Bersikulo 12. Bersikulo 12. Siya nga nagabaton sa anak may kinabuhi. So kana kunong tawo mga higala nga nakabaton sa anak naanay kinabuhi. Kanang kinabuhi nga gipasabot anak, kinabuhi nga para langit. Ang nakabaton sa anak anaanay kinabuhi. Og siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Katong tawo higala nga wala nakabaton, igo lang na sayon, igo lang nahibalo, pero wala nakaangkon sa iyang nahibaw-an, wala siya'y paglaom, wala siya'y labot sa langit. Dili siya kapuyo sa gingharian sa Dios. Pero mupadulong siya sa pagkahinukman sa silong. Mo na ibot ipasabot anak. Katong ug iyon siya diri siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi. Ug siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Buti pasabot wala siya labot sa langit. Bersikulo 13. Kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo. So diri sa tapos sa mupo sa ta diri ha.
Pag ingon higala kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagatuo sa ngalan sa anak sa Dios. Ang patay higala dili nakabasa. Kay pag moingon gani mga higala kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo, buti pasabot basahon gyud na. Di man kabasa ang patay higala. Dili na sad makahimo sa pagtuo ang namatay na. Busa ato makita nga ang kaluwasan gitaniyag gyud sa mga buhi. Wala na mga higala gitaniyag sa mga patay. Ang mga patay wa na nay paglaom kun ang usa ka tawo mamatay siya higala nga wala nakaangkon sa kaluwasan, mupadulong gid na siya sa impierno. Mupadulong gid na siya sa kalayo sa impierno. Ingon na diha, kining mga butanga gisulat ko nga kaninyo nga nagatuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron kamo masayon nga kamo aduna nay kinabuhing dayon ug aron nga kamo mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Kanang pulong higala aron kamo masayod nga kamo aduna nay kinabuhing walay katapusan. Ang masayod ang buhi. Ang patay dili na mamasayod. Kay ganun patay naman. Muna higala nga ang kaluwasan maangkon sa usa ka tawo karon nga buhi pa siya. Dili nang kaluwasan mabatnan sa taong patay na. Kay ang kamatayon higala sa lawas mauni ang pagsira sa kahigayunan sa kaluwasan sa usa ka tawo. Muna higala nga nining taknaa karon sa kabuntagon atong digyong gipadayag ngadto sa tanang may gininhawa pa. Ngadto sa tanang may mga dalunggan nga makadungog pa. Hinumdumi ninyo mga higala, kung wala pa gani nimo mapanigurado sa imong kinabuhi, kung moabot nimong kamatayon, wa ka pa gani makapanigurado kung asa sa Dios ibutang imong kalag. Sultihan ti kahigala, ikaw ang tao nga inig kamatay mo adto ginag-impierno. Ang tao higala nga wala mahibaw sa paagi sa kaluwasan, wala masayod sa paagi sa Dios sa kaluwasan, kanang tawana inig kamatay ana niya mo adto ginasig impierno. Bisag unsa pa na siya kabuutan, bisag unsa pa na siya kamatarong, tingali mo nga kato malangit siguro to kay buhi sa buhi patong tawana pagkabuutan pagka matinabangon. Sultihan ti kahigala, ang balaang kasulatan nagabutiyag yun nga ang atong pagkamatarong, ang atong pagkamaayo, ang atong pagkamainampuon, ang atong pagkahinimbahon, kung wala na to maangkon si Kristo nga atong Ginoo maluluwas sa sulod sa atong kasing-kasing, kung wala na to maangkon si Kristo, kung wala na to gidawat si Kristo bisag unsa pagkakahinimbahon, bisan ug unsa pagkadaghan ang imong gihimo nga pagpanata. Kung ang imong panata mga higala, bisan pag nagpalansang pagka sa cross, bisan pag mupas-an pagka sa cross, unya magbunal-bunalan ka pa, bisag paagason pa ng dugo nimo sa imuhang gitawag og penitensya. Bisag magluhod pa ka, maglakaw ka pang magpas-an og cross nga gamit ang kanang tuhod, maglakaw ka nga kanang tuhod imong gamiton sa paglakaw, magpas-an kag cross sa imong penitensya. Pero kung ikaw wala makadawat ni Kristo, maimpirno gyud ka. Kaya aminin niyo mga higala, sultihan ta mo, usahay sa mga tao manggod sa kini gitawag og mga pagsabot sa tao. Mayon sa basta gasimba gani nagtuo gina Ginoo. O tinuod na higala. Pag musimba nagtuo Ginoo, pero hinumdumi ang gitagaan sa Dios sa kaluwasan katong nagadawat nagadawat siya tungod kay siya nakahibaw sa kamaturan. Kay kanang pagtuo lang nga pagtuo, kani mago atong pagtuo mga higala, puno maguna sa pagbana-bana, pananglitan nagtuo ka. Nagtuo ko nga luwason ko gyud ko ni Ginoong Jesucristo ani kay ang akong himuon mao nga magpenitensya ko. Karon wa man mag-ingon si Kristo higala nga magpenitensya ka paagi na aron maluwas ka. Way mabasa nimo sa Biblia na. Hinunoa mga higala, mabasa na mo na sa 64, Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Ang ato kunong tanan nga mga maayong binuhatan, ang tanan kuno nato nga mga buhat sa pagkamatarong nahisama lamang na siya sa usa ka hugang trapuhan. Buti pasabot mga igsoon, bisag unsa ka kabuutan, bisag unsa ka kamaayo, bisag unsa ka relihiyoso nga tao, bisag unsa ka kahinimbahon, bisag unsa ka kamainampuon,
Apan kun ang imong gibuhat mga higala wahay na hisubay sa mga lagda o kabubuton sa Ginoo, ang tanan mga higala mura lang nagbasura sa pananaw sa Dios. Nganuman, kay ang atong mga maayong binuhatan ug ang atong pagkabuutan ug atong pagsunod ug pagtuman sa kasubuan mga higala dili makatangtang sa atong pagkadautan ug pagkamakasasala. Daghang mga tao mga higala nga mga matarong pero makasasala, ang isyu pagkamakasasala manggod. Ang Salmo kapitulo 51 bersikulo 5 higala nagapahayag nga samtang naa pa kita gani diya sa tiyan, gipanamkon pa ta diya sa atong inahan, kita makasasala ng daan ug diha sa kadautan kita gisabak sa atong inahan. Wala pa kay nabuhat bisag unsa ka mga butang, pero gideklara sa kasulatan naa ka pa sa tiyan sa imunahan, inahan makasasala na kandaan. Ug ang atong pagkamatarong ug ang atong pagkamaayo mga tao mga higala ug atong pagpaningkamot pagsunod sa bisan unsang mga lagda nga atong gituohan nga makatabang aron nga kita dili mahiadto may sukamod sa nagdilaab nga kalayo sa impierno mga higala, wala nay kapuslanan kun kana mga isuon wala igipamulong sa Dios. Wa nagsulti ang Ginoo nga ang tao maluwas pinaagi sa kaugalingong pagpaningkamot. Kaya nag-ingon mga higala ang Epeso kapitulo 2 bersikulo 9, ngano nga ang atong kaluwasan dili nato makabot pinaagi sa atong pagpanlibasong, pinaagi sa atong mga may binuhatan o sa atong pagsunod sa mga lagda nga gipatuman mga higala sa mga kabalauranan nga hinimong tao, nganong dili kuno ta maluwas pinaagi ni ana? Una si Kristo sa nagsulti mga higala diha sa Marcos 7:7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gitudlo nga pagtulunan sa Dios ang mga kasuguan nga hinimong tao. Ang pinitensya higala, ang pagsakit sa kaugalingon, hinimo na sa tao, balaod nga hinimo, imbento sa tao, sa Ginoo di nakapasan. O ngano nga atong kaluwasan, di na to makabot pinagi sa atong pagpaningkamot. Kay nag-ingon ang Epeso kapitulo 2 bersikulo 9, dili pinaagi sa mga maayong binuhatan aron wala bisan kinsang magpasigarbo. Higala sultihan ka, ang kaluwasan, ang imong pagka umadto ay naglangit, ang kasiguruhan sa pag-adto nimo dito sa balay sa Dios, makapuyo ka sa bag-ong Jerusalem sa Dios. Dili pinaagi sa imong kaugalingong pagpaningkamot, apan makabot nimo na pinaagi sa imong pagsalig o pagtuo sa gihimong sakripisyo ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Tungod ana mga higala nag-ingon si Ginoong Hesus. Juan kapitulo 10 bersikulo 7, matod pa ni Kristo. Unya miingon sa Hesus ngadto kanila pag-usab. Sa pagkatinuod ako magaingon nganha kaninyo, ako mao ang pultahan sa mga karniro. Higala sultihan ti kang pasabot anang karniro, mga tao nga gitawag og magtutuo ni Kristo. Ikaw kung mituo ka kang Kristo sa hustong klase sa pagtuo, gitawag kag karniro. Ingon si Kristo, ako mao ang pultahan sa karniro. So dili manghitabo mga igsoon nga simbahan mahimong kahulip ni Kristo. Ang simbahan gitawag siya panimalay ni Kristo, pero dili siya mao si Kristo. Ingon si Kristo, ako ang pultahan sa mga karniro. Sa bersikulo 9 atong mabasa mga higala nag-ingon diri, ako mao ang pultahan. Pinaagi kanako kung si bisan kinsa nga tawo mosulod siya maluwas. So importante mahibaw-an nimo mga igsoon nga si Kristo mao ra gyud ang pultahan sa kaluwasan. Karon unsaon man nato mga higala nga makasulod ta sa pultahan nga mao si Kristo? Unsay giingon mga higala sa Juan 1:12, aron makasulod ka ngadto kang Kristo nga mao ang pultahan sa mga karniro, gikinahanglan mga higala ang imong buhaton mao ni Juan 1:12. Apan ingon sa kadaghanan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagatuo sa ngalan. Unsay buhaton aron makasulod ka kang Kristo nga mao ang pultahan sa kaluwasan? Una, dawata si Ginoong Hesukristo sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung imong dawaton si Kristo nga imong Ginoo og maluluwa sa sulod sa imong kasing-kasing, unsay giingon diha higala? Gihatagan kaniya katungod nga mahimong anak sa Dios. So kung nahimo ka ng anak sa Dios, tungod kay imong gidawat si Kristo Hesus, unsa man mga igsuon,
makasulod ka sa pultahan nga mao si Kristo. Kay sa diha di higala nga imong gidawat si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas, si Kristo misulod sa imong kasing-kasing ug ikaw pud iyang gipasulod sa iyang kasing-kasing. Mo na siya, ako mao ang pultahan sa mga karnero. Tanawa mga igsoon, sa diha nga atong gipasulod si Kristo, sa diha nga atong gidawat si Kristo sa sulod sa atong kasing-kasing, ikaw pud mga igsoon gipasulod pud ka ni Kristo diha sa iyang kasing-kasing. Mo na ingon siya, ako mao ang pultahan, pinaagi kanako kun si bisan kinsa nga tawo mosulod siya maluwas ug mosulod ug mugawas ug makakaplag ug masibsib. Unsa may buti pasabot anang pulo mosulod ug mugawas ug makakaplag ug masibsib? Unsa may buti pasabot ana? Sa diha mga higala nga dawaton din nato si Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas, gipasulod nato si Kristo sa atong kasing-kasing. Kita pud mga igsoon, gipasulod ni Kristo sa iyang kasing-kasing. Kay ang kasing-kasing ni Kristo mga higala, mauna siya ang gitawag igsoon og mauna siya mga igsoon ang gitawag og libro sa kinabuhi. Naa na ka sa sulod sa kasing-kasing ni Kristo. Gisulat ka na diha sa kasing-kasing ni Kristo, ingon nga anak sa Dios. Mo na ingon ang kasulatan, ug siya mosulod ug mugawas ug makakaplag ug masibsib. Unsa may buot ipasabot ana? Sa diha nga naangkon nimo ang kaluwasan, sa diha mga higala nga imong sundon ang kabubuton sa Dios. Ug sa diha nga ikaw musupak pud sa kabubuton sa Dios. Unsay gisulti sa balaang kasulatan, ang imong kaluwasan dili na gyud mawala. Kanang pulong mga higala nga siya mosulod og mugawas. Kita mo kung mga igsoon sa diha nga makadawat ta sa Ginoo, dili man ta makagarantiya nga dili ta mabackslide. Pero ang pinakalintunganay mensahe diha ni ana mga igsoon mao nga sa diha nga imong gidawat si Kristo Hesus ug nga ikaw gisulat usab diha sa kasing-kasing ni Kristo Hesus, mga igsoon dili na matangtang, dili na mawala nimo ang imong pagkatinubos, dili na mawala ang kaluwasan nimo nganuman tungod kay ang kaluwasan mga higala nga naangkon sa usa ka tawo nga midawat kang Kristo Hesus dili na gid na maputol. Mo na nga sa diha nga imong sundon ang kabubuton sa Dios, panalanginan ka sa Ginoo. Kung imong supakon ang kabubuton sa Dios mga igsoon, latiguhon ka sa Ginoo. So sa diha nga sundon nimo mga igsoon ang kabubuton sa Dios, makasibsib kag panalangin. Pero kung dili nimo sundon ang kabubuton sa Dios, makasibsib ka sa latigo sa Dios. Ang tao nga nakadawat ni Kristo Hesus di na maimpierno. Pero kung di nimo sundon ang kabubuton sa Dios, magkaon ka sa kastigos Ginoo. Latuson ka sa Ginoo, disiplinahon ka sa Ginoo, kay dili mosugot ang Ginoo mga higala nga magpabadlong ka sa imong kinabuhi. Kung ikaw nakadawat na ni Kristo, dili mosugot ang Ginoo nga magpabadlong ka, magbalik ka sa sala. Kung mubalik ka sa sala mga higala, pakanon ka sa Ginoo sa iyang latigo. Puspusan ka, kastiguhon ka. Muna mga higala nga walay taong luwas nga magpabilin sa sala. Mupadulong gina ngadto sa Ginoo ug magkinabuhi gini siyang matarong ug balaan sa Ginoo. Kay ang tao mga higala nga nakadawat ni Kristo ug magkinabuhing matarong, magkinabuhing balaan, siya mga igsoon makadawat sa naghingaping panalangin nga dili maasoy sa pulong. Pero kung ikaw nidawat ka kang Kristo Hesus, giangkon nimo kaluwasan, nakadawat ka sa kaluwasan, pero mo palayo ka sa Ginoo, makatagamtam ka mga higala sa nag-ulang latigo gikan sa Ginoo. Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 5 ug ngadto sa 6 matud pa. O kamo nakalimot ba sa pagdasig nga ginasulti ngadto kaninyo ingon nga mga anak anak sa akong anak, dili nimo pagbiay-biayon ang pagkastigo sa Ginoo, ni maluya ka diha nga ikaw gibadlong niya. Kay sa kang kinsa ang Dios nahigugma, siya nagakastigo o nagalatigo sa matag anak, sa kang kinsa siya nagadawat. Kung imong gidawat si Kristo Hesus nga imong Ginoo ug manluluwas, naa na kay kinabuhing walay katapusan. Luwas na ka, dili na ka maimpierno. Pero kung ikaw mo palayo sa kabubuton sa Ginoo, kung mugawas ka gikan sa kabubuton sa Ginoo, makapupo ka mga higala sa bunga sa imong pagkamaldito ug kana mga higala nga bunga mauna na ang mga latigo ug puspos, kastigo ug hampak sa Ginoo sa imong pagkamasinupakon nga anak sa Dios.
Pangutana, ang masinupakong anak sa Dios maimpierno ba? Ang tubag dili. Dili siya maimpierno. Mamatay man siya siguro kung di siya mobalik sa Ginoo, patyon siya sa Ginoo. Pero ang iyang kalag mga higala, dili mo adtong impierno. Mao na mga higala ang pagtulun-an sa Dios sa kaluwasan. Sa unang Korinto mga higala atong mabasa 5:5 nag-ingon, sa pagtugyan sa maong tao ngadto ni Satanas alang sa paglaglag sa unod aron ang espiritu maluwas sa adlaw ni Ginoong Hesukristo. Kining tawhana mga higala nga gisultihan diri anak sa Ginoo nga mipalayo sa Dios ug mibalik sa kalibutan. Unsa man mga igsuon kun ang usa day ka anak sa Dios, kun ang usa ka tawo nga nakadawat ni Kristo Hesus mupalayo sa kabubuton sa Ginoo, unsa mahitabo niya? Itugyan siya ngadto kang Satanas. Unsa may paagi sa pagtugyan ngadto kang Satanas? Pasagdan na siya. Oh, pasagdan siya. Di na siya panggilabutan. Pasagdi siya. Ug kanang tawhana mga higala sa diyang pasagdan mga igsuon, dili na siya hatagan pagpagtagan. No? Dili na siya isipon nga sakop pa siya sa simbahan. Mamatay na siya mga higala sa lawas. Kaya nga nakasulatan ang iyang kalago espiritu dili impierno. Nganuman kay nakadawat man guni siya sa Ginoo. Mao na mga higala diha. Mao na kitang mga anak sa Dios. Sa diya nga nakadawat ta sa kasiguruhan sa kaluwasan, wala na nagpasabot nga kita magpatuyang nata sa kalibutan. Kay kung kita mo balik sa kalibutan, hinumdum mo sa prodigal son. Ang prodigal son mga igsoon, istorya ni Kristo Jesus nga nag-awhag nato nga dili maayo nga mopalayo sa kabubuton sa Ginoo. Mao na ang tinuod nga mensahe diha. Kaya ang prodigal son mga higala sa diha nga siya nangayo sa iyang bahin sa iyang amahan. Wala siya balibari sa iyang amahan, gihatagan siya gitugutan. Sa diha mga higala na iya nang nabatnan ang iyang bahin, milakaw siya sa layo nga lugar. Pag abot niya dito mga igsoon, nagpatuyang siya sa iyang kaugalingon. Hangtod mga igsoon nga miabot ang dako gyud kayo nga kagutmanan. Katong kagutmanan ang usa lang to ka ilustrasyon ni Kristo higala. Nga sa diha day nga mo palayo ka sa kabubuton sa Dios, bukdon gyud ka sa kamot sa Ginoo. Dili mo buang kamot sa Ginoo nga dili siya makahimos pagkabot nimo aron pasakitan ka. Sa diha nga imong pasakitan ang Ginoo, pasakitan pud kaniya. Unsay nahitabo niya dito, napugo siya kaon sa pasaw sa baboy. Mikaon siya tahok. Sa diha nga miuli siya sa iyang amahan. Ha? Nakadesisyon siya sa pagpauli. Ang pangutana mga higala, gisalikway ba siya siyang amahan? Wala oy, gidawat siya. Sa diha nga gidawat siya siyang amahan. Naghudyaka pa mga higala ang tanan mga sakop sa panimalay. Ingon ana mga higala, sa diha nga usa ka tawo mutalikod sa Ginoo, unya mobalik sa Ginoo, libo-kalibong mga anghel sa langit maghugyaw sa kalipay. Unya mga igsuon atong nakita diha ang iyang magulang. Sa diha nga nakadungog siya nga mibalik ang iyang usikan nga igsuon, nagsentimento siya sa iyang amahan. Kabalo ba ta mga higala unsay consequence sa usa ka anak nga mipalayo? Ang usa ka anak nga nagpabilin sa iyang amahan, miingon pagsulti, amahan, kining imong anak nagusik-usik sa imong kabtangan, sa imong kabuhian. Oh, unya mipauli karon dinhi, unya imo pang gigastuhan, imo pang bangkitihan. Pero ako, ingon pa niya, nga wala gyud ko musupak sa imong kabubuton, kanunay kung uban kanimo, wa gyud ko nimo hatagi bisan nalag nating kanding aron makalingaw-lingaw ko uban sa akong mga higala. Unsay gisulti sa amahan? Anak, nasayod ko nga ikaw kanunay uban nako. Ug kintanan nga ako imuha ning tanan. Arita mga higala, unsa man diay mga igsoon ang consequence kung mo palayo ta sa atong langitong amahan. Tinuod na higala, dili na ta di ita maimpierno. Sama na hitabo na itong prodigal son. Nakabalik siya sa balay sa iyang ginikanan. Pero sultihan ti kay gala, wala siya madawat, wa na siya madawdaw pa, wa na siya mapanunod. Kay katong tanan nga naa didto. Unsa kuno, ingon ang aman, imo ni, iyang gi-address si gala, ihatag ni ngadto sa usa ka anak. Sa iyang kinamagulangang anak, nga nagmasinugtanon sa iyang amahan, ug wala gyud siya magsupak-supak sa kabubuton siyang amahan, ug kanunay siyang nagmasinugtanon ug nagtrabaho sa uma, ug ingon ang amahan, anak, nasayod ko nga kanunay kang ania uban ako, ug kining tanan nga ako imo ni. Meaning higala ang ni backslide, wala na to iyang mapanunod pa.
Sa diha higala kita diha sa Ginoo, dili ta mosunod sa iyang kabubuton. Ang kaluwasan dili mawala. Pero didto higala sa iyang puloy-anan sa langit, wala na gyud kay mapanunod pa dito. Ang tao higala nga mo backslide, ang tao mga higala nga nakadawat sa kaluwasan o mopalayo sa Ginoo, unya mobalik sa Dios, o bisan pag di na siya mobalik sa Dios, mamatay siya sa lawas. Sultihan ti ka, luwas gihapon siya, makapuyo gihapon siya dito sa Ginoo, sa sa siyudad sa Ginoo, pero wala say mapanood, wala say crown of life, wala say mansyon nga bulawan dito, wala say kabtangan, wala siya tanan. Mo na mga higala nagpasidaan ang Ginoo. Kung imong tanaon mga higala ang gisulti sa Pinadayag kapitulo, dito ta sa Pinadayag kapitulo 19. Diri siguro ko mga higala mo tapos. Pinadayag kapitulo 16 di ay bersikulo 15. Unsay giingon diri higala? Matud pa diri. Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15, ingon pa ni Kristo, tan-awa ako muabot sama sa usa ka kawatan. Bulahan siya nga nagatukaw ug nagabantay sa iyang mga bisti, basin siya magalakaw-lakaw nga hubo ug sila makakita sa iyang kaulaw. Musugot ka higala. Ngayon abot dito sa balay sa Ginoo, dili lagi ka maimpirno. Tuwa ka dito sa balay sa Ginoo, tuwa ka sa siyudad sa Ginoo, tuwa ka dito sa bag-ong kalibutan lagi andam sa Ginoo para sa mga tinubos. Pero bisan mga higala og sanina wala ka dito. Ganahan ka maglakaw-lakaw ka dito mga higala sa taliwala sa kadagang linuwas. Mga higala, naa sila crown of life, naa sila mansion, ikaw dito murag kag iro. Nga bisan ultimo mga higala purol, bisan unsag bisan magbold ka dito, ganahan ka na. Ngano man mga igsoon, kini di ko nung atong pag-amping sa atong kinabuhi ning kalibutan na pagpalayo sa dautan, pag kinabuhing matarong, ingon ang balaang kasulatan mga igsoon. Pinadayag kapitulo 19, bersikulo 8, matod pa, og ngadto kanila itugot nga siya mabistihan sa manipis nga lino, mahinlo og maputi, kay ang manipis nga lino mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Abi ninyo mga higala, kini atong gidawat nato si Kristo, nakabato na tag kinabuhi walay katapusan. Unsay sunod? Magkinabuhi tang matarong, magkinabuhi tang balaan, maglikay ta sa sala, magkinabuhi tang mainampuon, magkinabuhi tang mga higala nga magsunod sa kabubuton sa Dios, kay kini ko na atong pagkamatarong human nga nadawat nato ang kaluwasan nga gasa. Ang atong pagkamatarong mga higala, mao ni ang atong langitnon nga bisti, mao ni ang atong langitnon nga sapot. Karon ko nang usa ka Kristohano ning kalibutan nakadawat kang Kristo, pero wa siya magkinabuhing tarong. Mga igsoon, sultihan ti ka dito sa langit mga higala, bisag ultimong purol. Ganahan ka bisag ultimong break, wala ka dito. Ganahan ka mga higala, nga bisan diris kalibutan, mika akong gidawat si Kristo, ako luwas na gid ko, pero wala nimo buhata ang kabubuton sa Ginoo. Ganahan ka makasaka kag langit, pero bisag ultimong kamisin, wala ka dito, wala kay bisag ultimong brief, wala ka. Maglakaw-lakaw ka dito ngoy pasa mo. Gusto pa na. Ngano man magsuon? Atong nakita sa atong gibasa diri. O, dili man ni masayo. Matud pa, og ngadto kanya ginatugot nga siya mabistihan sa manipis nga lino, mahinlo og maputi, kay ang manipis nga lino mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Mo na higala diha ang kamaturan. So, nang hinaot ko mga higalang masabtan nato na. Mo na nga nag-ingon gyud ang Ginoo. Sa iyang gisulti, balikon ako basa, Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15. Tan-awa ako moabot sama sa usa ka kawatan. Bulahan siya nga nagatukaw ug nagabantay sa iyang mga bisti. Basin siya magalakaw-lakaw nga hubo ug sila makakita sa iyang kaulaw. Higala, ang paagi aron ang tao makaangkong kaluwasan, dawaton si Kristo. Human nimong dawat kang Ginoong Kristo, musimba ka sa Ginoo sa pagsimbang matinud-anon, sa simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran sa kaluwasan. Kaluwasan mga igsoon nga pure, dili putol-putol nga kaluwasan, kundi kaluwasan nga dayon. Ug nga kining kaluwasana rason nga magkinabuhi kang matarong, kay imong nasabtan nga ang tao nga nakabaton sa kaluwasan, ang iyang katungdanan mao ang pagkinabuhing matarong, kay ang pagkinabuhing matarong ug balaan ning kalibutana mao ang iyang walay katapusang bisti dito sa eternidad sa gingharian sa Dios. Kini inyong
ubos nga igsuon higala diha sa Ginoo si Pastor Eliezer Iramis magapanamilit ug magaingon nang hinaot ako nga nasabtan nato ang pulong sa Ginoo. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.